matters. Usa ka blessing, usa ka maayo gayud nga pagpili nga niya kamo karon. God is so good. Let us praise the Lord for the wonderful nga panahon nga iyang gihatag kanato. Maayo kay ang panahon labaw sa tanan naata sa kapiskay. Maayo nga panglawas. Coming here, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, kanang nag-istoryahan namin ni Pastor about sa kanang mga pinulungan ba kay basin o ang amo ang kanang pag-convey sa inyo ha, dili kaayo. Masabtan naman ang Bisaya gyud no? Masabtan ra ba? Paisa daw mo sa inyong mga kamot. Yes. Thank you. Masabtan ra gyud ay, so dili ko mahadlok nga dili ko kaistorya sa inyong pinulungan kay ang Bisaya masabtan ra gyud ay. Dinhi napilian ang atoang venue for another series of lecture. Nagahimo ta niining health, family, and gospel seminar sa nagkalain-lain nga mga munisipyo, mga kabaranggayan. Ug amo ang ginakalipay nga makig-uban kaninyo dinhi sa unsa kito? La Esperanza. Ug kami nang hinaot mga kahigalaan o mga kaigsuunan nga inyohang ipaambit pod ngadto sa uban ninyo nga mga kapiryentehan, mga kahigalaan nga naata niini nga seminar. This is not inclusive for the church but for everybody. So ang una nato nga pagahisgutan niini kagabion ang mahitungod sa panimalay. Ako ang magdala sa lektura sa atoang health and family life. Okay? So, karon nga gabi magahisgot kita sa about sa panimalay ug mapuhon magahisgot kita sa maayo nga panglawas. Di ba nga ato ang atoang kinabuhi gikinahanglan wholesome, meaning physically fit, physically sound, mentally sound, emotionally healthy, ug labaw sa tanan, spiritually healthy. That makes the person complete and happy. Okay? Apan sa dili pata mo sugod. Before we go further to our topic this evening, aduna kitay theme song niini nga tibuok nga series nato sa simana. Mata gabi aduna kitay theme song When God is in the Family. So ug nata music ato ang ipatugtog ato kining tun-an before ta mosugod sa ato ang family lecture. When God is in the family, love is always there. Sige, naabatay accompaniment?